Usa ka lihok protesta ang gilusad sa sitio Kasaniban, Barangay MACAMBOL, Mati City, Davao Oriental kagahapon, Hulyo 21, 2026 kay supak sila sa gisugyot nga renewal sa mining operations sa HALLMARK Mining Corporation SULOD sa Yutang, Kabilin. Ang naglusad og rally gipanglangkuban sa mga pribadong tag-iya sa yuta, miyembro sa tribo religious group, mananagat, mag-uuma, burok leader, miyembro sa media ug uban pa kay nabalaka sila sa peligro ug kadaot pa sa lugar tungod sa mining. Nagrally ang grupo kay nakita na nila ang epekto sa mining operations sa HMC sa kadagatan sa Barangay MACAMBOL ug sa Ancestral Domain. Matod pa nga ang kumpanya nangayo og lugway sa ilahang operasyon sulod sa 25 ka tuig. Gipasabot sa grupo ang free, prior and informed consent process kun diin ang mga miyembro sa tribo adunay katungod nga magdesisyon kung tugtan o dili ang renewal sa mining operations. Gilaumang mudaghan pa ang mga mosalmot sa protesta. Mga placards ug nakasulat ang kaimportante sa pagpanalipod sa kinaiyahan, ilabi na kay ang gimina nga lugar duol sa Mount Hamigitan Range Wildlife Sanctuary nga usa ka UNESCO World Heritage Site o Pujada Bay nga giilang most ecological significant base sa tibuok Pilipinas nga kinahanglan nga ipreserba alang sa umaabot nga henerasyon. Ginamonitor hinuon sa mga otoridad ang rally sa lugar ug nagpabilang hinuon kining malinawon. Tayong Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.